Mga Salmo 67. O Diyos, kaluy og panalangini kami, ipakita kanamo ang imong kaayo aron ang tibuok kalibutan masayod sa imong kabubuton ug mahibalo ang tanang kanasuran sa kaluwasan nga gikan kanimo. Daygon kaunta sa katawhan o Dios, daygon kaunta nilang tanan. Magmaya unta ang kanasuran ug mag-awit sa kalipay tungod kay naghukom ka sa katawhan uban ang hustisya o gigiyahan mo ang tanang kanasuran. Daygon kaunta sa katawhan o Dios, daygon kaunta sa tanang katawhan. Mihatag ang yuta sa iyang abot, kipanalanginan kita sa Dios nga atong Dios. Kipanalanginan kita sa Dios, pasidunggan unta siya sa tanang katawhan, sa tanang dapit.